Ngano maning mga nag-eskwela og mga private school maglisong mag Tagalog eh. Unsa may kalainan ni nga mga Tagalog man ta? Bakit ganon? Tagalog. Unsa man inyong pinaka-focus nga mag-study mo sa inyong eskwelahan? English. Di an equal man tanan Pero nganong mahirapan man mo sa Tagalog? dahil Bakit nahihirapan kayo sa Tagalog? dahil hindi namin ginagamit ang lingwaheng Tagalog sa pang-araw-araw naming buhay. Kaya pala. Daghamang lisdan og Tagalog ay. Kung nagtatagalog pa kami kana We, mag-Tagalog ko no tabi. No. No. kung nagtatagalog pa kami Nasasanay kayo sa Tagalog. at Pero bakit sa English? Diretso-diretso lang kayo mag-write. Yanong sa Tagalog, di amo mo diri nakikinabang sa akin. Basta Tagalog na, sure na, ang nanay. Bisan pa, o kapila na siya, i-search sa Bisaya, Tagalog, in English. Bisaya, Tagalog, in English. Hangtod, mangutan na rin hapon ako. Anay, mauna, mauri. Pastilan, ginoo. Pero karon kuya, unsa naman sa hinggrade 12 na ka. Parang si Cody, maura gihapon na sa una. Parehan nimo. Pagka grade 7, kuanan, ganang hadlok sa Tagalog dong. Magkuan ta vlog ta nga maghimo ka og magic sina. Ha? Nasiji dengan magic. Sige na may kuan. Human sa ning aralipan. Oh, sige na lagi, magkuman na lagi ta. Sige na, basahan na na. Tabangon. Tabangan lagi ka na ho, basta. Ang sabi ko nga sa iyo, basahin, intindihin at unawain. So, kung unsay imong nasabtan sa pagbasa, kung dili ka translate sa Tagalog, ako'y mo translate kung unsa ang imong answer. Kung unsa ang imong understanding sa imong gibasa. Kung ano ang pagkakaintindi mo ang iyong binabasa na aralin or kwento ng Asia. Kwento, mao na. Mao nay ako gikuan nila guys. Kay patudloon ko nila og math na maoray mag-ikis-ikis ang ahong X and Y. Labaw pag ahong grado pagka high school 78. Oh, at least kamo wa mo na kanang liwat nako. Kalau isang Ginoo, okay ang math, okay ang science, okay ang English. Diri ra sila magkalisod sa Tagalog. Okay ra na gihapon kay kadugayan masabtan ra gihapon na. Kung magkadagko na sila, moadto na sila Manila o makasabot na sila. So, maadyo gani ning akong anak, wa ni naliwat sa kanang sa pagka-weak sa math. Wala guys nga okay raman sa ning akong anak sa ila math og kanang English og science. Please pasalamat ko sa Ginoo nga wa sila naliwat sa ako nga mo ang math may ahong kanang kahadlukan og mo eskwela ko. Jesus Ginoo ko bisan pag madyo lang magmoingon xy times 2x burag madada pa. Pero og mag-function na mag-ingon-ingon na mag-ahong brain. Makalimot na ka sa kuan kanang unsay ana formula. Pag ikaduha ng kuan kanang formula or ikaduha ng unsay nga niya kuya? Kanang mag-solving problem. Mao na kuan ako na nagtutok na lamang. Oh, at least sila dili. Di ko mag-worry. Basta mo school lag tarong. Kaya na naman po yung antiguhan ni sila. Proud mama. Sa duha na ako ka. Asal mo itong usa? Hingtago. Hingtago. Naglili-li. Ganun, hintago man ka. Unsa? Ready ng snack. Balit na rabas ati. Wala, Diet. Wala. Wala ito kapapalit o kuan. Nagdama ka itong
cellphone si ate. Paano? Papalit di ito og gardenia nga bread. Okay guys, see you on my next vlog. Bye-bye! Bye.